Mayong udto na naman sa inyong tanan din ha, mga kaigalaan, mga kaigsunan diya sa Davao. Ug padayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat nga sa pila ka mga semana. Gihatagan kita kahigayunan nga makapadayon ni atong pagtuon. Atong naagian ang mga topiko na hinungod sa pagtuo, sa pagsunod sa Ginoo, sa pagtubo nga espirituhanon nga Kristohanon. Unya karong nga udto magsugod kita sa usa naman ka topiko mao kining self-discipline, pagdisiplina sa atong mga kaugalingon. Ang marka sa atong pagkagintutunan o sa atong pagkasumulunod sa Ginoo mao ng self-discipline o self-denial. So nini nga udto mo na atong topiko, the marks of discipleship, ang duha, self-discipline o self-denial. Di na to manigar nga makabati kita usahay og mga manugwali ug mga nagtuon sa pulong sa Ginoo ug nagtudlo sa pulong sa Ginoo nga ang emphasis mag-surrender ka sa Ginoo, magpanugyan ka sa Ginoo. Na ay mga panahon nga mag-altar call para magtugyan sa Ginoo, pero kini nga mga pagpangagni nga mag-surrender ta sa Ginoo di man na ingon nga di na biblical man na, pero usahay nakahatag na og impresyon nga murag passive ang atong Kristohano nga pagkinabuhi, murag kanang tawag og passive nga nagahuwat ka lang ba, surrender. Kung magsugot kita og pagtubo nga espirituhanon, spiritual growth, dili gyud kita maghimong passive, mahimo kitang active ba, kana bang may himuon kita, aktibo kita, na kitay ginahimo nga bahin sa atong kinabuhi. Si Apostol Pablo, makita nato nga doon na sa surrendered life. Surrender siya sa Ginoo sa Galatia 2:20. Pero di po na to maingon nga naghuwat ra pud siya. Naa siya'y proactive, gahimo siya og mga bagay nga dili siya passive as a Christian. Makita na to na sa 1 Corinto 9:24 hangtod sa 27. So ako nang basahon 1 Corinto 9:24 hangtod sa 27. Sa atong pagsunod sa Ginoo, sama kita sa mga magdadagan sa lumba. Magdadagan sa lumba, dili ba daghan man ang moapil, apan usa lang kanila ang makadawat sa ganti o ganti. Busa ayuhan ninyo ang inyong pagdagan aron makadawat kamo og ganti. Ang matag magdadagan nagabansay gayud og maayo, inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon aron makadawat siya ganti. Apan ang ganti nga iyang madawat lumalabay lamang. Kita nga mga tumutuo naningkamot usab sa atong pagsunod sa Ginoo aron makadawat og ganti. Apan ang ganti nga atong madawat dili gayud mawala. Mao kana nga sa akong pag-alagad sa Ginoo, diretso gayud ang akong pagdagan paingon sa daganan. Ug kun sa buksing pa, wala ako nagasumbag sa hangin. Busa kun adunay dili maayo nga panganduyon ang akong lawas, gipaningkamutan ko gayud nga pugngan kini, kay basin kun human ko matudui ang uban, ako pa unya ang dili makadawat og ganti gikan sa Ginoo. Now, diha sa bersikulo 24-25, unsa man ang gihulagway ni Pablo sa atong kinabuhi nga Kristohanon. So, dayag kayo din ha nga sama kita sa magdadagan runner o naa kita sa usa ka lumba na sa contest. Imagine nimo na nga naa sa track and field runner kita. So, na kita'y lumba. Unya, diha pud sa bersikulo 25 na unsa man ang 26, no? Sa bersikulo 26,
unsa man ang usapod ka hulagway sa usa ka Kristohanon. Giingon po din nga usa kita ka boksingero, boxer, nga wala gasumbag sa hangin. So, ang mga taga-Korinto, ang mga gisulatan ni Pablo, familiar sila or nasinati nila ang kining mga lumba o contest, no? Kung familiar ka mo sa Olympic Games, di ba? Ang mga Olympic Games gikan man na sa Mount Olympus. O ang Mount Olympus sa sa Greece na, no? Sa Athens, Greece. Pero naay usa ka bantupon nga games nga ikaduha po niya sa Olympic Games, gitawag nila nga Isthmian Games. Ang Isthmian Games gihimo kini sa Corinto. Diha ni gihimo sa Corinto. So ang mga tawo nga giingnan ni Pablo aning panahon na familiar gyud siya kaayo aning lumba. Sports. Ang usa ka Kristohanon kinanglan yun nga mahangpan yan nga pareha kita sa usa ka tao nga runner o boksingero. Kailangan og disiplina, stamina para malampuson siya sa iyang contest, sa iyang paglumba. Kining hulagway naghatag ka nato og leksyon, prinsipyo sa pagdisiplina. Aron kita magmalampuson sa atong dagan bilang Kristohanon. Kay kining atong Kristohanon nga pag-alagad, dili ni duwa-duwa lang, kundi tinuray ni nga contest sa kinabuhi. Na tay starting line, na po'y finish line. So, na ay paghulagway ni Pablo nga usa ka runner nga naagi sa goal nga mudaog nini nga contest o nini nga track and field contest o usa ka boxer nga di sa mag-usik sa iyang suntok, kinahanglan kada suntok niya mutama gyud sa kaaway, di ba? So ang sunod na to nga pangutana, okay, sa versikulo 25, giunsa man ni Pablo paghulagway ang relasyon sa disiplina sa nining pagdaga nato, no? Or unsa may kinahanglanon sa usa ka magdadagan, unsa may kinahanglanon sa usa ka boksingero. So makita nato na sa bersikulo 25 nga ang matag magdadagan magabansay gayud og maayo, inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon aron makadawat siya ganti. Kinahanglan nga may pagbansay, may training. Aron makadawat siya og ganti, dili siya mapildi sa nini nga lumba. Busa, ingon po niya din na, kita nga mga tumutuo naningkamot usab sa atong pagsunod sa Ginoo aron makadawat og ganti. Apan ang ganti nga atong madawat dili gayud mawala. Mao kini ang motivation, ganti. Sa atong pagsunod sa Ginoo, naa kitay incentive nga makaangkon kita og ganti. Dili ni kaluwasan ha. Ang runner kinahanglan na lista na sa pag-runner, dili ang iyang pagdagan aron mahimo siyang runner, kundi nahimo siya usang runner aron makasalmot sa lumba. So mao na nga ikaw ug ako nahimo usang nga Kristohanon sa atong pagdawat ni Ginoong Jesucristo aron makasalmot kita nini nga lumba. Gi-enlist kita una sa kaluwasan pinagi sa atong pagdawat ni Ginoong Jesucristo manluluwas. Mao na karon nga naa na kita sa lumba sa kinabuhi. Okay? So kini nga lumba dili ni kay aron maluwas kita. Na ibalaan nato na nga atong kaluwasan dili sa atong hinimuan o sa atong maayong binuhatan, kundi gasa sa Ginoo. So mao nang hulagway, no? Nahimong bahin na kita, athlete na kita. Naa na kita karon sa track and field na track para mudagan ini nga
nga lumba. So ang focus din is to receive reward, no? Makadawat kita og ganti. Ang giingon din nga akong versikulo 27 o sa 26 ba na nga ingon din nga busa gipaningkamutan ko gayud nga pugngan kini kay basin kunuman ko matudloi. Kana bang keep in subjection or keep under pugngan. Kanang gipugngan ko ang akong kaugalingon. Ang ideya na, ang pangunaw na, mura bitaw o garistling ka nga imong pin down ang kontra. Gigapos ang kontra, hindi na makaliho. O gihimong slabo. Okay. So, dili na to tagaan o kahigayunan nga ang atong unod-nun daan na to nga kinaiya, maoy mutig baba, may magdumala sa atong kinabuhi. Kinahanglan i-subdue na to, kinahanglan na to pugngan, no? Of course, ang gahom sa pagpugungan dili sa atong kaugalingon, kundi pinaagi sa balang nga espiritu nga naa nato. So sa una-una ni Pablo, aron magmalampuson kita spiritually, kinahanglan nga i-master nato, ganun kay balo kita unsaon pagpugong sa atong mga unod-nun nga mga handom. Dili ang nga maulipon kita sa atong mga handom, no? So mao ni ang atong usisahon sa atong kinabuhi. Unsa man ang mga unod-nun nga mga kailibgon, tendencies nga kinahanglan nato pugngan, i-control nato aron makaangkon kita og espirituhanon nga kalampusan. So i-recognize nato na kada adlaw pag mata nato kinahanglan nga ato gyud nang i-recognize, ato gyud nang tamdon nga naa kitay kaluyahon na ang atong unod-nun nga kinabuhi, nga naay kaugalingon nga tendency sa pagsunod sa iyang kailibgon, no? Di man nato gihituyo usahay nga naa tayo makita maibog ta or naay mapukaw ang atong daan nga kinaiya. Di man nato gituyo, no? Kay naa man gyud na nga kinaiya, ang daan nga kinaiya. Pero dili kinahanglan mao na mo dumala sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga makabalo kita unsang pagmaster na sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga kabalo kita nga mapugna na sa atong kinabuhi, no? So mao ni atong mo i-reflect nato na karong nga udto ato bang gitamod ang atong kaugalingon nga disiplinado ta nga tawo sa niini nga bahin. Unsa man nga bahin sa atong kinabuhi nga murag galisod kita pagkontrolar sa atong kinabuhi o sa atong murag unod-nun nga kinabuhi sa may nangutana sa inyo nanungod sa kanang mga kuano sa di ka makapugong sugal o di ka makapugong sa nga mahimo ni sa imong temper. Atong i-recognize na dili nato na i-minimize kundi ato nang dawaton nga naa kita na nga struggle. Ug di mawa ni nga struggle, maubitaw ni nga kinahanglan bitaw ta nga magdisiplina sa atong kaugalingon pinagi sa gahom sa balaan nga espiritu. So, ang una ini nga disiplina, kanang self-discipline, mauto ang akong giingon nga parihakit sa atleta, nga gabansay-bansay, gyud mo nga, kada adlaw, kailangan nga pag matani mo sa buntag, disiplina ka nga magampo, kung mahimo, magbasa ka sa pulong sa Ginoo, mamalandong sa pulong sa Ginoo, kung mahimo, magbutang ka sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing, mag-memorize ba, no? So nakay pagbasa sa pulong sa Ginoo, nakay bersikulo nga nindutan ka, pili mo isuwat na niya, imo nang memorizon, no? Aron di gyud nimo malimtan.
ayaw himo ang rason nga ay tiguang na ko pasto di ko ka memorya. May uban siguro ninyo mas bata pa nako pero di niya to himuon rason nga tiguang ta nga di ta ka memorya kay kung ka memorya pa tag numero sa cellphone o no mga detalye makamemorya pa tag bersikulo no tabangan ta sa Ginoo kay iya man ang kabubuton. So magdisiplina ta sa pulong sa Ginoo sa pag-ampo di kinato itugot nga dag-on madaog kita sa kaluyahon ba sa example Domingo or matag Miyerkules no sahay bugat ninyong lawas nga di sa kumutambong karon sa fellowship o sa pagmamati sa pulong sa Ginoo kay daw kabugat sa akong lawas kung imo gani ng paundayaan di nimo disiplinahon maanad ka na no ako nag-exercise po panagsan katong nagsugod ko og kanang langoy ba ng swimming kay kanang usahay di ko ganamudagan kay murag na injury akong tuhod sa basketball ni sa una sa bata-bata pa ba nga murag abusado kayo so karon na idedera na yung kung mag-swimming ko unya kinahanglan disiplinahon yun ang lawas nga pagmata or naa kay bati nga gamay nga adik ko sumag swimming karon maglain man magkailan tanon man ko kung imo ganing kung ako ganing pabayaan na murag musimana na mubuan na nga di ko makaswimming pero kung makalangoy na mawara man pud so say ingon ana ang pagdaya no pag madayaon mo guni nga atong kasing-kasing say madayaon ang atong pagbati so di ta magpada sa atong gibati kay bago kita na kamatuoran atong tindugan ng kamatuoran tinguhaon na to nga di kita mapailawom sa atong gibati nga sahi suklahi sa kabubuton sa Ginoo so mauna nang disiplina gyud ingon pa ni Pablo no kung pa pugngan pinaagi sa pagbansay-bansay. Okay. Ang ikaduhang marka sa discipleship o sa atong pagkagintutunan dili ang self-discipline kundi ang self-denial bahin ni sa mark of discipleship. Nagkinabuhi kita sa usa ka sosyedad nga usahay ang self-denial murag gibaliwala na nano kay ang makita nato sa mga tao karon kanang indulgence o instant gratification ba o di makahuwat di ba karon kung mugawas kita kung makakaon pa kita gusto kita maadto sa restaurant nga dali ang ilang service mo nang uso karon ang mga instant noodles, instant nga kape, instant nga kasal, instant nga so isang linggong pag-ibig usahay pag-abot sa sunod semana wa na kay ngano mauna ang batasan sa mga tao karon di manuntanan pero kasagaran yun no instant gratification instant nga gusto ko ang akong gusto dapat niya karon dayon mga bata na to lisod ka disiplinahon tungod ana nga batasan di makahuwat ug di maka-deny sa bulingon so sa atong sosyedad mauna ang gipairal nga pamatasan sa usa ka sosyedad nga dili ka kinahanglan nga pugngan nimo imong bulingon kay entitled ka magkalipay sa imong kinabuhi mao na ang ilang pangunahuna sa kalibutan pero sa ato mga Kristohanon dili mao kita nga mga Kristohanon dapat kita makatuon mag-deny sa atong ugalingon kanang i-deny nato ang atong atong gusto kay ang Kristohanon dili man nga ang doon na kitay legalismo no nang legalismo nga basta Kristohanon ka di ka makahimo ini kinire mo mahimo that not the mark of a Christian ang
atong gibantayan dinhi dili nga naatay mga dili himuon nga porma sa akong unang mga Bible study ako nang ipatag sa inyo, kundi dili na to pagpasuban ng balang espiritu sa ato kasing-kasing. Kaya naay mga butang nga maka-grieve sa Holy Spirit. Okay? So kailangan i-deny nato mga kailibgon, mga bagay nga kahibalo kita nga dili gyud makahimaya sa Ginoo. Katulad ini nga bersikulo sa Mateo 16:24. Mao ni giingon ni Ginoong Hesukristo nahanungod sa atong kaugalingon. Unya, mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung may tao nga buot mosunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili mosunod siya kanako, bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Naatay commitment ba? Dili na to paundayaan ang atong kaugalingon. Kay committed na kita, sundo na to ang Ginoo. Okay. Si Pablo sad naapoy giingon sa Galacia 5:24 nga kung unsa kita nga naa na kay Kristo. Ingon niya, gilansang na sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang ilang tawhanon nga mga kinaiya ug tinguha didto sa cross. Okay? Gilansang na ang atong daan nga pagkatao didto sa cross. Daan na to, di na to dapat nga nang maunay mo dumala sa atong kinabuhi. Kung nahinundo mo sa akong ilustrasyon sa una na tungod sa kapitan, kung dunay may kapitan nga maut og batasan unya, halimbawa sakop ka sa ana nga kapitan unya nagantos ka ng iyang pagkamaut og batasan, okay, kay siya mong kapitan karon gibayluhan ng kapitan. Naapagyapo ng kapitan, kung di na may imong kapitan karon kay bag-o ng kapitan, yung maayo na kay batasan. Pero kining daan ng kapitan, muduol ni mo nga, himo ani, trabaho ana, nganong maman ni mo trabaho mo, nga ba? Magmusugo-sugo gyapon ni mo, dili ka musunod, no? Kay, di na mo to imo kapitan, bag-o na mga kapitan. Mao nang atong unudnon nga kinabuhi. Bisang naata dinhi sa atong unudnon nga kinabuhi, naapa kita ni ining wa man namawa na aramay naatay bag-o nga kapitan ang balaan nga espiritu. So sundo na to ang balaan nga espiritu, di na to talinghugan o pamatian o i-entertain ang daan nga kapitan. Na usahay mo si piyata, pero dapat di na mao'y normal, di na mao'y norma. Nautunta nga panagsanan mo si piyat, dili kay kanunay. Kay di man gyud ta perfecto nga tao. Kasa man gyud ta. Pero mao na ikong gingon, ang Christian dili sinless, kundi ang Christian is one who sins less. Dili kita nga perfecto, kita nga wa kita isa, pero di kita padayon sa lifestyle sa pagpakasala, no? Nagapag-o ba? Mao ni nga naatay disiplina, naatay pag-deny sa atong gugulingon. Unya, si Pablo pod doon na po'y gingon sa Roma 13 hangtod sa 14. Ako ni basahon. Actually, gikan sa versikulo 12, no? Roma 13:12 hangtod sa versikulo 14. Ang kangit-ngit hapit na mahuman, ug ang kahayag hapit na gayon moabot. Busa, isalikway na nato ang dautan nga mga buluhaton sa kangit-ngit, ug isulob nato ang maayo nga kinabuhi, isip hinagiban nato mga anaa na sa kahayag. Dili kita maghubog-hubog o kaha mag-apil sa mga kahilayan. Dili kita magkigilawas gawa sa kaminyoon o kaha magbuhat sa bisan unsang matang sa malawaay nga buhat. Dili kita makig-away o kaha masina. Versikulo 14, hinunua ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo ang angay makita sa inyong kinabuhi. O dili ninyo hatagan o higayon ang inyong tawhanon nga kinaiya sa pagbuhat o dautan. Actually, kanang versikulo 14 din nga ang kinaiya ni Ginoong Kristo ang angay makita sa inyong kinabuhi. Sa English, ingon pa nga, put on the Lord Jesus Christ. Isulob ninyo si Ginoong Kristo. Ang idea ba nga, mura ka gasulob o bag-ong sinina. Isulot.
Put on the Lord Jesus Christ. Murabag, i-appropriate nato ang gahom ni Ginoong Jesucristo. Dili kita makabuntog sa atong unudnon nga kailibgon kung dili nato isulob si Ginoong Jesucristo o atong i-appropriate ba o ato bang murabag i-tap nato ato bang ang iyang gahom ang atong saligan nga Ginoo, sa imong gahom ako ni pakigbatuan, ako ning kontrahon, no. Sa imong gahom dili ko ni hatagan og higayon sa akong nga mo'y muduma sa akong kinabuhi. Mo na akong gingon nga isulot na to. Mura bitaw kag kung napakig-away ka og kaaway mo nakay gisulot nga armor kana bang gisulot lang yun nimo ang katarungan, ang gahom ni Ginoong Kristo nga pareha ba karon nga naat kita sa COVID-19 kanang mga doktor, mga nurses nga mosulod sila sa hospital na sa mga kwarto nga naay mga COVID-19 gabutang na sila PPE, no? Personal protective equipment, no? Naka sulot na sila og puti nga nakamaskara nga bisan kung nay virus sa COVID-19 di sila matakbuyan kay naprotektahan sila. Mo ingon na ba? Di man ta makapugong nga mo makisindurot kita sa uban. Di ta makapugong nga makihalubilo kita sa mga tao. Pero kung naanataan ang karatarungan ni Kristo Jesus kay atong gibantayan natong ugalingon, di kita mapituhan. Mao na akong gingon, no? Ay kung wala na ay sigurado tang mahawulog sa kaluyahon sa atong unod-on nga kinabuhi. Okay? So before ko magtapos nining atong pagtuon nining auto, ato ning i-reflect naabata ni ining sitwasyon nga usay murag permita na kakahulog sa sala. Basin man nga kung imong usisahon gitagaan nimo og kahigayunan ang daan nimong kinaiya nga mao'y mo dumala sa imong kinabuhi. So hunahunahon gyud nimo, hunahunahon gyud nato unsaon nato nga malikayan nato, no? Dili nato hatagan og tsansa ba kay gayunan nga ang atong daan ng kinabuhi mao'y mo dumala. So hunahuna gyud paagi nga atong pugnan para sa athlete nga iya yung i-master yung galingon, no? I-train niya yung galingon, bansay niya yung galingon o i-deny ang atong kinabuhi sa mga bagay na yung unana, no? So may positive yung kita kinang di kita magpaabot nga mura ba mo surrender kita nga ay ako man ang gitry sa una wa man gihapon balik man gihapon ko. Sige lang. Try lang gihapon kay di man ga surrender ang Ginoo sa ato di ba? Di man ga expect ang Ginoo sa ato nga perfect kita. In the first place, pag punit sa Ginoo nato, makasasa kita. Ginimhigugma kita sa Ginoo nga makasasa kita, di kita ga expect nga ang atong kinabuhi mahimong perfect. Siya naman ang perfect. Ang iya lang gi-expect na magtubo kita, nagatubo kita sa atong pag-alagad niya, sa atong pagdisiplina, sa atong kugulingon, sa atong paghigugma kaniya, gatubo kita, gamature kita, gahamtong kita. So, gatubo kita sa atong pagdisiplina. Ug di ni mawa ning attention sa ako ning utruhon pagsulti nga. Kining atong struggle sa atong unod-non nga kinabuhi, di gyud mawa hangtod nga kuhaon kita sa Ginoo. Mao ni nga kinahanglan gyud nato ni batunan nga kamatuuran o kinabuhi nato. Di kita matinga nga nakita yung mga kaluyahon ni muna kaya naata sa unod-non nga kinabuhi, pero di kita mo surrender. Di kita mo surrender nga ay gitry ko na sa una, gisuyen ko na, di ko mag-successful. Padayon yun. Ayaw pagpada sa kaluyahon sa imong unod-non. Okay? At pangdaya na sa diablo. Okay? So, dinhi lang kita kutob og mayong udto sa inyong tanan.